Hello, maayong adlaw kaninyong tanan. Manghinaot ako nga nakamo sa mayong panglawas. So atong paghisgotan karon ang pagkapangulo ni Pedro. Ang pagkapangulo ni Pedro sa simbahang Romano Katoliko, ang unang Santo Papa sa Iglesia Katolika Romana. O kung bago ka pa sa akong channel, palihog pag-subscribe o hit the notification bell kay aron ma-update ka sa sunod pa natong mga upload. Okay, so bahin sa pagkapangulo ni Pedro, ani ang panudlo sa atong simbahan. Ang Santa Iglesia nagtudlo nga si Kristo naghatag kadto ni Pedro sa labawng gahom ug katungod sa pagdumala sa iyang iglesia ug ang maong katungdanan gihuptan sa iyang mga sumusunod nga mao mga obispo sa Roma kun Santo Papa. Busa aron mahimong tinuod nga sumusunod ni Kristo ang tanan nga Kristohanon, ang mga kaparian ug mga laiko kinahanglan nga mahiusa sa panggamhanan sa Roma. Diin si Pedro nagdumala diha sa iyang sumusunod. Ang Santa Iglesia nagtudlo pagayod nga ang Santo Papa kung siya manudlo gigamit ang iyang katungdanan isip sumusunod ni San Pedro og labawng pangulo sa tibok simbahan mahitungod sa tuluohan o moralidad alang sa tanang mga Katoliko, dili siya masayop sa iyang pagpanudlo pinaagi sa talagsaong panalipod sa Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo. So, ani ang mga pagsupak sa itong mga kaigsuunan nga nasa laing pundok. Unang pagsupak, dili si Pedro mo ay pangulo sa Iglesia Katolik. Iglesia, kung dili si Kristo. Si Kristo ang ulo sa Iglesia nga mao ang iyang lawas. Kolosas 1:18. Ikaduhang pagsupak, ang Biblia klaro nga nagtudlo, dili nga ang Iglesia gituko diha ni Pedro, kung dili nga ang bato nga sukaranan mao si Kristo. Efeso 2:20. Pagsupak ikatulo, ang Petros nga mao si Pedro dili mahitabo nga patukuranan tungod kay nagkahulugan kini og gamay nga bato kundi Petra nga nagpasabot sa pagtuo nga gipadayag ni Pedro. Mateo 16:18. Ikaupat ka pagsupak, kadtong mga yawi nga nadawat ni Pedro, wala maghimo kaniya nga labaw sa ubang mga apostoles tungod kay sila usab nakadawat sa maong katungod. Mateo 18:18. Ikalimang pagsupak, Jesus mitawag ni Pedro og Satanas. Mateo 16:23. Busa klaro nga si Jesus wala gayud maghimo ni Pedro nga pangulo. Ikaunom nga pagsupak, ang labaw mao ang mupadala apan si Pedro gipadala sa ubang mga apostoles ngadto sa Samaria. Kuyog ni Juan, busa wala siya ilha nga labaw. Buhat 8:14. Ikapitong pagsupak, dili tinuod nga dili masayop ang Papa tungod kay sumala sa kasulatan giingon nga ang tanan tawo makasasala. Jeremias 10:23. Ika-8 nga pagsupak, si Pedro nga giangkon sa mga Katoliko nga una nilang Papa gisaway ni Pablo tungod kay nasayop siya. Galacia 2:11. Og ani ang mga tubag. Sa daang tugon ang katawan sa Israel dunay makita nga pangulo. Aron paghusay sa kagubot talit kanila, wala sila moapilar direktamente sa kasulatan kundi dunay labang pari nga gipili sa Dios isip maoy labang maghuhukom alang sa iyang katawan. Deuteronomio 17:8-12. Sa ilang pagkalingkawas gikan sa Ehipto, si Moises ang giila nga pangulo. Exodus 33:12-14. Og si Josue maoy nahimong pangulong puli ni Moises. Deuteronomio 31:1-8. Bisan kun ang Dios maoy matuod nga pangulo sa iyang katawhan. Salmo 136:16. Apan duna gyud makita nga pangulo nga iyang gipili. Sa bag-ong tugon, ang iglesia mao ang bag-ong katawhan sa Dios. Diin si Kristo mao ang dili makita og espirituhanon nga pangulo. Kolosas 1:18. Apan kining pagkapangulo ni Kristo, iya kining gilugway ngadto ni Pedro isip makita nga pangulo sa iyang iglesia. Inigsakan na niya sa langit. Si Pedro ang gihatagan niya sa mga yawi sa gingharian sa langit. Ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw niining maong bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug bisan gani ang ganghaan sa Hades dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong gapuson dinhi sa yuta gapuson usab didto sa langit ug ang imong hubaran dinhi sa yuta mahiubaran usab didto sa langit. Mateo 16:19. Ug kining mga yawi nagpasabot sa gahom kun awtoridad sa pagkapangulo. Suluban ko siya sa imong bisti ug baksan ko siya sa imong bakos ug itugyan ko kaniya ang imong gahom. Mahimo siyang pangulo sa mga lumulupyo sa Jerusalem ug sa Huda ug ihatag ko kaniya ang mga yawi sa balay ni David.
Siya muabli ni ini og walay makasara. Musira ni ini og walay makaabli. Isayas 22:21 ngadto sa 22. Si Jesus miangkon nga siya mao ang maayong magbalantay sa panon. Juan 10:16. Ug sa wala pa siya mosaka sa langit, siya mitugyan sa tibuok panon, mga karnero ug mga nating karnero ngadto sa pag-atiman ni Pedro. Juan 21:15-17. Ang mga karnero nagpasabot sa katawhan sa Dios. Salmos 79:13. Ug ang magbalantay kon pangulo sa panon. Jeremias 25:34. Si Pedro ang mupasibsib dili lamang sa mga nating karnero, kundili lakip usab sa mga karnero, mga obispo ug mga kaparian. Sa unsa man dayag na lang nga sa lunsay nga pagtulunan. Diha sa bagong tugon giusab sa Dios ang ngalan ni Abram ngadto sa Abraham, sa dihang iya siyang gipili aron mahimong amahan sa usa ka dakong nasod. Genesis 17:5. Sa bagong tugon giusab ni Hesus ang pangalan ni Simon ngadto sa Pedro, Aramaico Kipas, nga sa ato pa batong bantiles. Juan 1:42. Unsa may tuyo sa pag-usab sa maong ngalan aron pagpasabot nga diha ni Pedro isip makita nga pangulo ipatukod ni Kristo ang iyang iglesia. Si Kristo mao ang magtutukod sa balay, Mateo 7:24, ug ang balay nagkahulugan og iglesia, unang Timoteo 3:15, ug gibut-an ni Hesus ang pagtukod niini diha ni Pedro, Mateo 16:18. Ang maong katungdanan wala mohunong pagkamatay ni San Pedro tungod kay ang iglesia dili man mahanaw, Mateo 28:20. Busa nahipasa kini ngadto sa iyang mga sumusunod tungod kay dili nato mahuna-huna nga mutukma kini sa Dios nung kaalam nga pasagdan ni Kristo ang iyang katawhan nga walay makita nga mangulo kanila. Sa gabii sa iyang pagpasakit si Kristo mihimo siya og pinasahi nga pagampo og pasalig nga ang pagtuon ni Pedro dili mabuntog og siya ang mulig-on sa iyang mga igsuon sa pagtuo. Lucas 21:31-32. Nganuman, tungod kay si Kristo nasayod nga diha ni Pedro, nahisandig ang kabudlay sa pagdumala sa tibok iglesia. Sa iyang unang sulat ni San Pedro, nag-auhag sa mga kaobispuhan niadtong panahon. Naghangyo ako sa mga pangulo diha sa inyong iglesia, ingon nga ako pangulo usab sama kaninyo. Unang Pedro 5:1. Kini nga pagpahimangno sa mga pangulo diha sa iglesia mahimo lamang sa labaw nga pangulo diha sa panon ni Kristo. Diha sa mga buhat sa mga apostoles nga maoy nagtali sa mga panghitabo human si Kristo misaka sa langit, makita nato ang nag-una nga papel nga gihuptan ni Pedro sa pagpili sa mupuli ni Judas ang iyang sugyot gitamod sa iyang mga kauban. Buhat 1:16. Siya ang unang miwali sa adlaw sa Pentecostes, samtang ang iyang mga kauban namati kaniya. Buhat 2:14-41. Mihimo siya sa unang milagro. Buhat 5:15. Mibarog siya nga maghuhukom kang Ananias og Sapphira. Buhat 5:1 ngadto sa 11. Siya usab ang mipakanaog sa hukom ngadto kang Simon Magus. Buhat 8:20-21. Siya ang mihukom sa pagdawat ni Cornelio. Buhat 10:4-5. ug sa mga hintil nga nangakabig. Buhat 11:1 ngadto sa 18. Sa dihang siya na priso, ang tibok iglesia nagampo alang kaniya. Buhat 22:5. Siya ang mihusay sa kagubot dito sa konselyo sa Jerusalem ug ang iyang mga kauban miuyon kaniya. Buhat 15:7. Kini nga mga prueba igo na kining mupamatuod ngadto sa matinud-anon nga mubasa sa Biblia labot sa pagkapangulo ni Pedro. O karon atong tubagon ang mga pangutana. So, katong mga pangutana kaganina ani ana ang mga tubag. Ang tubag sa unang pangutana mao kini: si Kristo mao ang nagpabilin nga espertohanon ug dili makita nga pangulo. Kolosas 1:18. Apan ang iyang pagkapangulo iyang gilugway ngadto ni Pedro isip makita nga pangulo. Mateo 16:19. Tubag si kaduhang pangutana, tinuod nga si Kristo mao ang fundamento nga bato nga sukaranan. Efeso 2:20. Ug si Pedro gihimo ni Kristo nga kifas o bato nga hulagway kaniya. Juan 1:42. Busa wala kini sumpake. Ikatulo nga tubag si katulong pangutana. Ang Petros nga gigamit sa Grego nagpasabot ni Pedro og dili ang Petra tungod kay si Pedro lalaki man. Apan sa Aramaico ang gisulti ni Hesus mao kini: ikaw si Kipa ug sa ibabaw ni ining Kipa pagatukuron ko ang akong iglesia. Mateo 16:18. Klaro nga ang bato nga gipasabot ni Kristo mao si Pedro.
Tubag sa ikaupat nga pangutana, nadawat sa ubang mga apostoles ang gahom sa pagpili o pagdili o pagtugot sa sumala sa katungdanan gitugyan ni Kristo sa matag usa kanila isip nga kauban ni Pedro sa pagdumala sa panon ni Kristo. Apan nadawat ni Pedro ang maong gahom alang sa tibok iglesia nga gitugyan ni Kristo ngadto kaniya. Mateo 16:18-19 ug Juan 21:15-17. Tubag si kalimang pangutana, ang pulong Satanas sa Hebreo, Satana, nagpasabot og babag. Ang tawhanong pagbati ug hunahuna ni Pedro maoy wala mahitukma sa plano ni Hesus sa pagpanubos. Mateo 16:21-23. Apan dili sabton nga iyang gikuhaan sa katungod si Pedro sama nga si Hesus sa uban mga okasyon mibadlong usab sa mga apostoles sa walay pagkuha sa ilang katungod sa pagkapinili. Tubag sa kaunom nga pangutana, kung ang pangulo sa nasod maoy ipadala sa Senado alang sa usa ka misyon ngadto sa laing nasod, nagpasabot lang kini sa kahimahinungdanon sa maong misyon apan dili nga mihunong na ang pagkapangulo sa presidente. Si Pedro nagtuman lang sa gisugo ni Kristo nga ang labaw maoy alagad sa tanan. Mateo 23:11. Tubag sa ikapitong pangutana, ang Santo Papa dili impeccable kun dili makasala. Sama sa ubang mga sakop sa iglesia, kinahanglan gihapon nga siya nga makigbisog batok sa sala. Ang Santo Papa infallible kung dili masayop diha sa iyang pagpanudlo, opisyal alang sa tanan labot sa tinuuhan, tuluhuan o pamatasan, faith and morals. Tungod kay ang iyang aprubahan dinhi sa yuta aprubahan dito sa langit, Mateo 16:19, ug si Jesus dili mahimong moaproba og sayop nga pagtulon-an, busa ang Ginoo mohatag gayud kaniyang talagsaong panalipod aron dili siya makapanudlog sayop. Lucas 21:31-32. Tubag sa ikawalong pangutana, ang pagsaway ni Pablo kang Pedro dili mahitungod sa doktrina ug moralidad, kundi labot sa batasan nga gipakita ni Pedro dito sa Antioquia nga milikay sa pagpakigsalo uban sa mga dili Hudiyo aron dili mahimangod ang iyang isig ka Hudiyo ngadto kaniya. Galatias 2:12. Kung si Pablo mibadlong ni Pedro, dili sabton nga wala siya matamod sa katungod ni Pedro. Sa laing bahin, si Pablo mibadlong ni Pedro kay nasayod siya nga tungod sa dako nga katungdanan nga gihuptan ni Pedro nga mas dakog impluwensya ngadto sa mga tao ang mga buhat ni Pedro kay ni bisan kinsa. So mao kadto mga kaigsuonan ang linaw ug manghinaot ako nga nasabtan ninyo og maayo. So ayaw kalimot pag-subscribe o pagpitik sa bell o ipindot ang all para ma-update ka sa tanan nga mga video nga among i-upload. Daghang salamat.